Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 28, kiuluhan og Amahan ngadto sa kabos. Ang atong teksto makita sa Job 29:16. Ako nahimong amahan sa mga hangol, ug ang katungod ni adtong wala ko hiilhi akong gipangita. Kapaglaom, usa kini ka ebidensya nga si Job adunay pagkamatarong nga nasunod kang Kristo. Pinaagi kang Hesus, ang tao mahimong mga makabaton sa espiritu sa malumo nga kaluoy ngadto sa nagkinahanglan ug anaa sa kagbuol. Siya may kanaog sa pinakaubos nga mga pagkamapainobsanon ug nagmatinumanon hangtod sa kamatayon, bisan sa kamatayon didto sa cross. Aron nga siya makahimo sa pagpatigbabaw kanato nga mamahimong hiniusang manununod uban kaniya. Ang tibuok kalibutan nagkinahanglan ni adtong nahatag ni Kristo lamang. Wala siya mipalayo ni adtong nanawag sa iyang tabang. Wala niya buhata ang ginabuhat sa kadaghanan sa mga tawo karon. Nagaingon, maayo unta nga dili ko nila hasulon sa ilang mga problema. Gusto nako nga ipadaghan ang atong katigayunan, magpalit og mga balay o mga yuta. Si Hesus ang kahalangdon sa langit mibiya gikan sa himaya sa iyang langit nung puloy-anan. Ug uban sa madagayaon nga katuyuan diha sa iyang kasing-kasing, iyang gipakita ang batasan sa Dios ngadto sa tawo sa tibuok kalibutan. Kuha ang kakabos ug walay paagi nga kita makahimo sa pagsabot sa kaluoy ug gugma sa Dios. Dili kita makahibalo sa manggiluloy-on nga hilangitnong amahan. Una sa tanan, atiman na ang lawasnon nga panginahanglan sa nagkinahanglan ug humpaya ang ilang lawasnon nga mga panginahanglan ug mga pag-antos. Ug dayon, imong makaplagan ang dalan padulong sa ilang kasing-kasing. Diin mahimo ikaw nga makatanom sa maayong mga liso, sayas ug reliyon. Kapaglaom, ang maayong balita magadala og hilabihan kadako nga kaanyag sa dihang kini pagadalhon ngadto sa mga dapit, diin ana ang labing nagkinahanglan og makaluluoy. Ang kamatuoran gikan sa pulong sa Dios magasulod sa payag sa mag-uuma ug magadanag sa yano ng mga balay sa kabos. Ang silaw gikan sa adlaw sa pagkamatarong magadala og kalipay ngadto sa magsakiton ug nagantos. Ang mga manulunda sa Dios anaa didto. Sila halangdon nga mga anak nga lalaki o babae sa Dios. Magampo kita. Dios ug may gugmaw namo nga man sa langit. Nagaampo kami nga imo kaming tabangan samtang among atimanon ang lawasnon nga panginahanglan sa nagkinahanglan ug sa paghumpay sa ilang mga lawasnon nga panginahanglan ug sa ilang mga pag-antos. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen.